Isip mga Dabawenyo, ana sa tong kinaiya ang kaisog o kaabtik. Apan, kinahanglan kini kuyugan o kaandamon o preparedness aron mamahimo kitang luwas gikan sa mga kalamidad o katalagman. Tun-an nato karon kung unsaon nga makapangandam kita alang sa landslide. Ang pagdahili sa yuta o landslide mao ang dagko nga paglihok sa bato, yuta, nangaibot nga tanom ug nangaguba nga struktura panaog sa bakilid tungod sa bira sa grabidad. Natural kini nga proseso nga posibleng hinay o paspas ang paglihok. Apan mahimo kining katalagman kung mamiligro ang kinabuhi sa katawhan ug makapahugno og mga balay o building. Adunay duha ka klase sa landslide. Mahitabo ang rain-induced landslide o pagdahili sa yuta tungod sa ulan kung adunay dugay o kusog nga pag-ulan. Ang earthquake-induced landslide mao ang pagdahili sa yuta tungod sa linog. Sa Davao City, adunay mga ginatawag nga landslide-prone areas. Kini ang mga barangay nga adunay taas nga posibilidad sa landslide. Tungod niini nga mga peligro, kinahanglan nga andam kita. Kini ang mga angay buhaton. Samtang wala pay landslide, samtang naga-landslide, o pagkahuman sa landslide. Hibalua ang mga local warning systems ug mga ruta sa pagbakwit sa lugar. Siguraduha nga nakabalo ug nakasabot-sab ang uban niini. Regular nga moapil sa emergency evacuation drills sa barangay o sa syudad kauban ang pamilya. Sayri kung aduna bay mga bukiron nga parte sa lugar nga peligroso alang sa landslide. Pagbantay sa mga senyales sa posibleng landslide. Sama sa nagtahirig nga portahan o bintana, mga liki sa salog o bongbong, nagkadako nga liki sa dalan, nahiwi o nasiak nga mga tubo, pagbugto sa yuta ubos sa mga bakilid, kalit nga pag-usbong o pagbukal sa tubig gikan sa yuta, o pagtahirig sa mga punuan, poste o bongbong. O kanunay nga andam ang go bag o 72-hour survival kit. Kung madunggan ang wavering tone o nagpadayon nga pagbagting, ayaw katarantar. Pagpangandam dayon aron mamakwit. Tumana ang abiso sa lokal nga otoridad. Labaw na kung musulti nga kinahanglang mamakwit tungod sa dako ang posibilidad nga magka-landslide. Tabangi ang mga tigulang, mga persons with disabilities o mga bata sa pagpamakwit. Dalaha ang inyong mga binuhi nga hayop sa evacuation area. Kung naabdan sa sulod sa balay samtang naga-landslide ug wala na'y panahon nga mamakwit, pagtago ug pagpundo sa ilalom sa usa ka ligon nga butang sama sa lamesa. Kung naabdan sa gawas, palayo sa agihanan sa landslide. Adto sa pinakataas na lugar na palayo sa landslide. Aron dili madala sa landslide, dagan padulong sa pinakaduol nga punuan o building o pwesto sa likod niini. Kung dili gyud kini malikayan, pungko sa usa ka fetal position ug tabuni ang ulo. Pag-abot sa evacuation area, tan-awa ang kaugalingon kung aduna bay mga samad o injury ug kung naa, i-disinfect dayon kini. Ug pagpabilin sa evacuation area, gawas kung moingon na ang mga otoridad na luwas na mobalik sa balay. Pagkahuman sa landslide, hulata nga madunggan ang steady tone o duha ka nagsunod nga pagbagting o anunsyo gikan sa mga otoridad bago mobalik sa mga balay. Palayo sa lugar kung asa kini nahitabo. Posible nga adunay mahitabo nga ikaduha nga landslide o pagbaha. Ug bantayi ang mga opisyal nga anunsyo pinaagi sa radyo, telebisyon, internet ug uban pang pamaagi sa komunikasyon. Hinumdumi ang mga alert signal sa syudad.
atong timanan kini nga mga lakang samtang wala pay landslide. Kini ang mga lakang samtang naga-landslide. Ug kini ang mga lakang paghuman sa landslide. Tumanon nato kini nga mga lakang alang sa atong kaayuhan. Kay ang andam nga Davaoenyo, Luwas nga Davaoenyo. alang sa dugang impormasyon, bisitaha ang Davao DRRMO Facebook page o ang Mines and Geosciences Bureau website